What's up mga guys? Welcome back na naman tayo sa YouTube channel ko, Chanchoy Carias Vlog. So guys, mamahaw taninjo. Mahaw. Muna mong sudaan, no? Oh. Guys, muna yung balay sa kung ginikana namin diri sa lundag muli. Muna mong sudaan mga guys, oh. Picture? Mother. Picture ba siya nag-water? May bata na. Mamatangin na nito picture. Ang plato. Karin na sa uwag. Mga guys. Hello guys. What's up mga guys? Anak, cerai nak. Video. Dengar lagi sir. Dalam nak kami. Itu nak. Bye bye. Bye bye. Kita lagi sabona nga ipangari mo. Mga guys, oh mga guys. Oh, mga wise guy ni, mga wise guy. Pasabten. Magwisata kay way Gitu dan maban. Bye bye. Kani may bunang kita pwede maka unay ani kay Upload niya. Upload ba upload? Parang magdaghan tag subscriber o views. taga sa mo panahon na magundingan na magsabot mo kamera. Pwede na. Ito ka kay makasinop ka. Hinay. Ada pero neneng. Oh. Na ito. Luar na mo. Sa kami ko ne. Pwede daw no? Guys, this is my wife. Ano mag-English man? Sikwate guys, oh. Kamote. Mura nila ilo na. Mga kusinira. Guys, oh. Kung papa, may kusinero, may naghukad. Oh, mungkan ano. Oh, sa kakawa. Oh. Ang papa, oh. Si puno na to din. Bye bye guys.